Blessed day everyone. So niya kita sa number 12 sa tong topic. So unsay giingon ni Jesus sa John chapter 3 verse 3, unsay may giingon didto? Nga kitang tanan gayud nga mga tao og ilabi na kay nato nga nag-ila kang Kristo nga kinahanglan igaanak kita diha sa tubig og espiritu. So kung kita gani mga igsuon wala gigaanak diha sa tubig ug espiritu, dili kita makakita sa gingharian sa Dios. So mao kana ang giingon sa John chapter 3 verse 3. So pinaagi sa tong pagbautismo diha sa tubig, kita gianak na diha sa tubig ug espiritu. So mao kana nga kinahanglan si Jesus mismo ang nagsulti ni ana nga kinahanglan kita igaanak gayud diha sa tubig ug sa espiritu. Busa mo igsoon timan-an kana nato nga verse sa John chapter 3 verse 3 nga kinahanglan kita igaanak diha sa tubig og espiritu. So mga igsoon, Jesus loves you and I love you all.